Ngayon na punta guys sa Tangadan, no? Tangadan ta sa akong itanom. So atong i-explore. So mao ni ang tangad sa akong likod. So linya yun siya guys. Limpyo kay sa una karon na limpyo japon pero di kay siya ingon nga limpyo jud kayo. Yun na may sagbot-bot mga tagas. So mao na guys, straight kina sa una karon nga kamay na lang kayo na. Gamay ra kayo ang nagbuhi. So kay wala na kay natiman. Street kaya sa una guys, puno kay ni. Pinapunaan ako ni siya. So mo ni siya ang tangad. So mahal kay ang tangad karon guys. Kung adto ta sa palengke mahal kay ni siya. Kalinon ba kini ang tangad. So gamit kini sa salitsunan. Litsun manok, litsun baboy. So daghang kay gamit ning tangad guys. Tangad na siya pero dako kay nagamit. So explore ta guys. Tanaw ta sa maatong mga tangad. So hala-hala yun si kuan ning sa tawag anong kuan ha. Kalimot ko nang kani. Parang luy-luy ba? Ay duwaw. Duwaw na siya guys kani. Duwaw na siya. So laluman ako na sa mga duwaw. So itong tanawon daghan jud kaayo. Daghan jud kaayo guys. Sangko kay na dito ah. Sangko na dito guys. Anong tangad. So baglot na kay karon. Ano mo siya natiman. So atin mananaw jud na atong mga tanom para sure gid ang pagtubo. Ug sure pod ang similya magsasa siya ba. Kaya ani. Kaya ani ang tangad. So bago nang pod siya kirbisan. So mag-earn siya kwarta. So kung matong hiluan siguro daghan jud ma-harvest, no? Daghan tayong harvest guys. Tingog ng kabayod to. Gutom na, gusto na siya magpabalhin guys. So asa na kato si Father. Doon na to siguro diri ah. Tugway pa to ning kabaw ba. Tugway pa to niya guys, ang kabaw. So ato na to ah, no? Sige sa naiina kon to ah. Sige na to giliw. So hindi jud kayo ang panid. Makabalik tag kuan na bukid. Hey. Mga kuan ta ba? Mga amista. Sa mga durable na ito nga pantanom. Mga butang man Japon na kita man nagit na. So amista. Ki! So gitugoy na pud yung kabaw dito ang pilihan. Sige lang eh, okay na na. Tubo man Japon ng sili. So hindot kayo guys. Oh, tanawin mo ang mga gabi, ang mga karlang. Dagko ng karlang eh. Dagko ng karlang. Sa timan. Timanon lang ang karlang. Dagko na kaya. And guys lang sili. Nabakay ko Andre ano? Sini pakaon sa isda. Antag na akin para makita na tong isda. Wala man. Man. Tong sili, tong itsan. Para makalawag to ba? Tuwang to Father kay yung tugoyan ang silihan. Ilo guys, oh, sili. Ito ba sili? Dagay bunga ba oh? Malingon pa lang noon na siya. Daghang bunga. So, welcome sa YouTube channel na to. Nalagay ni bangag diri pa? Naibangag. Laga na na. Wala na ginloan mo diri pa? Wala na maghinloan na diri no? Magnat na.
Pun wa man di man tanim matay, wa na siya nahinluan ba? No? Wa na nahinluan. Bunuhan pa nimo ni pa? Hmm? Buhi kin sili eh. Ha? Salot. Kabuylo pa ni eh. Lo eh. Di pa man magong bago pa na ako nang gitanon, guwag na. Buhi kin sili eh. Oh. Dagko. Hambon makining sili diri ah. Hambon kina dia ah. Kuan lang nalandungan lang siya. No? Nalandungan ba? Oh, katong dia ah. Matay no? Yan eh. Oh, punag sa ring buhi. Nakwartahan na. Pili ng kwartahan ni. Sili. Presento sa report na iwan. Pumanggi lagi. Ito ato, pumanggi niya. Baba na po rin kulot. Disintos ada ko na eh. Ginansa na dito de ko ato di. Ginansa na ko to. Bawi na ko sa kuan. Kaning financing sa kaning abono. 1 kilo. Pila halin? Halin kini sili eh. Oh. Hindi tubo ang sili guys. Oh, ganun sili oh. Dagang ginagbunga. Kabunga na. So. Kaya eh. Guys, alam. Tugwayan yun ni Gab. Guys. Asa na ba? Ito na, di mo na? Oh. Nindot kinitubo ang sili guys. Kung inluan lang dyan. Nga, dili po malandungan. Buhi di guys ya. Pesa na diri oh. Nindot kitubo. Ya, hambon pangiyuta. Wala siya guys. Bunga ba? Lukop kini diri guys eh. Kuan, ani linya o ganing sili. Ang kao nagkumpay ay kuan no, kumpay ang kabaw. So yung kumpay ang kabaw. So, maulan to ang video guys. Sana po ay magustuhan niyo at ma-enjoy niyo to video na to. Thanks po.